Maayong adlaw kanatong tanan, mga higala, mga igsoon. Ani ako karon aron mo share sa pulong sa Ginoo. Ang atong pagabasahon karon ani sa Lucas. Lucas 6:44. Ang tagsa-tagsa kakahoy maila sa iyang bunga. Dili ka makapukpo og igos gikan sa sampinit ni ubas gikan sa kadyapa. Ang pasabot ani, mga higala, na kung ang usa ka kahoy, example, ang usa ka kahoy mangga, unya mo bunga siya o nangka. So dili siya pwede, mga higala. Nga naman, tungod kay ang punuan sa mangga, kung mamunga na siya is mangga. So dili siya pwede nga mamunga o nangka. So kung unsa man gali ang punuan, mausad ang iyahang bunga. So, kinahanglan mga higala, mga igsoon, nga ang atong kinabuhi, atong i-refer na to sa atong kaugalingon, nga kung sa ato ding pag alagad sa Ginoo, kinahanglan nga mubunga kini. So, dili kinahanglan nga mangitatag mga lami kayo nga bunga, kung dili kinahanglan nga kung unsa ang atong punuan, mausad ang atong bunga. So, ang atong pagkinabuhi diha sa Ginoo, atong paningkamutan nga dili kita muharag ngadto sa daotan. So kinahanglan ko na ang atong pagpamuhat matarong man, so ang ato usang kaabunga matarong usab. Pero kung ang imong punuan sa imong pagpamuhat sa imong pagpamuhat daotan, then imposible nga mubunga kini og maayo. So kinahanglan nga kung nipugas or ang imong punuan niharag ka padung sa kadautan, so ang imong maani padung sa duha ra man atong pilian, mag-son wala ta magpili kung unsang atong mga relihiyon, do na lamang tay lain-lain nga mga gibarugan. Pero sa tubangan sa Ginoo, mag-son duha ra ang langit o ang imperno. So kung pananglitan niharag ka padung sa kadautan ang imong mga pagkinabuhi, so asa man ka paingon imposible kayo nga padung ka sa katarong o padung ka sa langit. So kung imo na makita ang imong kaugalingon nga kung nagkinabuhi ka nga matarong, imo na nakita kung asa ka paingon. So ingon ana siya kadali, kung magkinabuhi ta nga matarong, mag-alagad ta, kung magkinabuhi ta nga harag ta sa pagkamatarong, adto ta paingon sa gingharian sa langit na mao'y tagana sa Ginoo sa matag-usa niya kakatauhan. Pero kung ang imong harag padung ka sa imong binuhatan, pasabot sa harag, ang imong harag sa imong punuan, pagkadaotan ang imong binuhatan, imposible kay nga padung ta sa langit. So, ikaw mismo, kita mismo, makahukom na sa atong kaugalingon kung asa ta dapit ta karon harag. So now, kung panalitan, kung naharag ka sa kadaotan, pwede man tingali na itong atong iharag padung sa baka matarong mga higala. Ang akong hangyo sa matag-usa ka na to, kung karon gipahilo na ka o ana ka karon sa panahon nga naharag ka sa hiwi nga dalan, sa harag paingon sa kadautan, tabangan nato ang atong kagalingon nga atong ibali ang pagharag kay kaya sa Ginoo ang tanan sa pagbag-o niya sa atong kinabuhi, atong ipaharag paingon sa pagkamatarong aron atong maangkon ang gisaad sa Ginoo nga mao ang iyang gingharian nga iyang gitagana sa makatauhan. Ingon ana lang ang pulong sa Ginoo. Daghang salamat, God bless.